Upat ka mga military personnel lakip ng usa ka babaeng opisyal ang namatay og 7 ang mga nangangol. Kinihuman ang ilang wing van truck nga paingon sa Katbalugan City middumbol sa tricycle ug usa ka pick-up alas 9 sa Lunes sa buntag sa barangay Apolonia, Paranas, Samar. Gila ang ni Paranas Police Chief Police Major Roel Baganis ang mga nangamatay nga sila si Second Lieutenant Charifi Cabanog, Sub Sergeant Crisostomo Badbuay, Sub Sergeant Jerwin Antonio ang driver o Sergeant Romel Ombrog, tanan mga sakop sa Philippine Army. Sa 7 ka mga nasamdan na tulo nini mga sakop sa Army, tulo ang mga estudyante o ang tricycle driver. Suma pa pag-abot sa wing van nga gimanihon sa usa ka Elvin Brillanes sa dulhugon nga bahin sa barangay Apolonia. Aksidenteng nadumbulan nini ang luyong bahin sa tricycle nga gisakyan sa mga estudyante. Unya iyang giliwag ang monobila sa pikas nga habig, iyang nabangga ang gikasugat ni nga pick-up nga gisakyan sa mga army personnel paingon sa Tacloban City. Tungod sa kakusog sa impact, naguyod ang wing van, ang pick-up paingon sa kabay. Ang mga nasamdan gidadayon sa Samar Provincial Hospital sa Katbalugan, samtang ang driver sa wing van misurinder sa ngadto sa kapulisan sa lungsod sa Paranas.